Puro sa lang tayo ngunan ni. Di pa jud ta halos kakaon sa isa ka adlaw niya. Pa jud tay tarong Pinoyanan. Magunsa naman taan eh. Yan lang, kay mangita na ko diskarte. Balik-balik naman ang nga istorya. Oy, puro na yung diskarte. Diskarte. Kumana ko rap ya? Wala pa oy, gahi man kayo lubuon. Sige, kita bangan lang tikad kuan, lubo anong humay. Napa ko? Mura na yung nakuha dong. Mura na eh. Gamay naman kayo nabilin dito ah. Tinatawag yung ko. Katulad yan yung humay dong no. Di na ka nga malikramo, kaya mo naman niya itong paningabuhi. Mabuhi kaya taan ni dong. Nagmahurot na yung sabi natong makuha. Unsa naman natong kaunon? Ay oh, hapit na ba ating basak. Wala tayong may makuha. Unsaon naman nato ani? Kaon na putag saging ani. Mo ganin ang ginaingon nila no, nga bahalag saging basta labing. Labing na ang perminti ani. Anya atong tiyan magkutoy. Nya gigutom na biya ko. Papatay pamahaw ani. Dahil lang kay kumahuman ta ani ato ning ibulad, niya atong lubukon. Na, kanus apa day ta makakaon ani? Hulat-hulat lang sa good, napa may sinok ba dito nga saging? Katulang sa ikauna. Nagi kabuhi na kong kinaog saging dong. Kadugayan na ni Mimo na tang unggoy. Ano nang good likramo good? Ato na nang humanog kay para maka lubo na ta. Kumanarbaho na lang kaya ko dong. Nya biyaan na dai ko nimo ani. Imis na taban ganita kay para magsabay ta. Nya manarbaho na noon ka. Puro sa lang tayo ngunan ni. Di pa jud ta halos kakaon sa isa ka adlaw niya. Pa jud tay tarong Pinoyanan. Magunsa naman taan eh. Yan lang kay mangita na ko diskarte. Balik-balik naman ang nga istorya. Oy, puro na yung diskarte. Diskarte. Uy, kurdap ya.